Good morning mga kalagan no. So mao ni ato ang mini vlog karon mga kalagan sa pag celebrar sa birthday sa atong apang anak mga kalagan no. So dagan salamat sa mga suporta sa ato ang mga video mga kalagan. So keep in touch mga kalagan ug ubanit ko ninyo. Ganda tari gapaabot sa Albas Corner sa Marcela mga kalagan kay gapaabot ang maluto ato ang gipalit nga litson manok mga kalagan no. So shout out ko sa mga tao diri mga kalagan. So diyan na ko isop drinks na palit gikan sa Marcela mga kalagan niya. Tataon na po dubay ta puta sa balay kay aron magkuha sa pamalit mga kalagan o yung mga ato ang celebrar sa birthday sa ato ako ang anak mga kalagan no. So daghang salamat sa inyong paglanta mga kalagan niya. Pwede ko ninyo mga kalagan og daghang salamat. Adan so biyahe na ta mga kalagan no. Kauban ako ang driver namong kinagapuhan nga taga Westlife mga kalagan. Og ihang Paris mga kalagan no. So hinahinan na ta sa Aguinod mga kalagan og kita ta ato sa Dawis na transition pagkaunya. Salamat. Aning area mga kalagan no. So ay pag-abot na ko gikan sa biyahe mga kalagan. So are ako sa muna akong ipa-view are ang lugar nga akong naabtan karon mga kalagan. So kita-kits taon niya ikaabot mga kalagan ug daghang salamat. Og daghang salamat mga kalagan no sa na-sponsor ani ang cake og kaning kuan mga munay mga kalagan og mga cookies nga gihatag mga kalagan no. So nanglakaw pa man ang mga bata mga kalagan. So wala pa man nanguli hangtod karon. So mao na nga nakauna kung una og kaon mga kalagan kay kutasan ko pinaabot mga kalagan kay tuwa pa sa Tagbilaran. So mao na nitabo mga kalagan nga pag-una tagkaon. So happy birthday no sa ayong paglawas nimo pag mayong grasya sa Ginoo. O magpaabot sa puhon mga kalagan sa ato ang aming vlog mga kalagan. Kaya ako okay raman ko. So daghang salamat og mao na ato ang last sa ato ang video mga kalagan. Og happy Merry Christmas, happy birthday and advance happy new year ninyo mga kalagan. Love you all.